Dali na, kay suot ng sinilas. Dali. Ito yun. Dali. O na isa ka sinilas. At hulog ni isa. Ay. Naamoy kay bisita. Saan eh? Sinilas ni mo. May baki. Na. Oh. Suot ka ne? May baki oh. May baki. May baki man. Kakasuot. Sa magsuot ni mo. May baki oh. Ato sa na gasa na. Panga guys, ayun yung baki yung lilas. May baki yung sinilas. Sulod yun. Ato sa na gasa na. Oh. Gawas sa baki. Gawas. Oh. Bay na. Ah. Gasan sa guys kay ay baki. Ilatang kada.